Straight to the Now, point. sa pikas bahin mga kagalaan, si Presidente BBM, nakakuha ba ta og video ani Inday Mariso? Nara? Oh. Nga miingon si Presidente BBM nga iyang gipaniguro nga makuha kini og best possible candidate nga mahimo niyang i-endorse alang sa 2028 presidential elections. Kini bisan ni hulagway mga higala nga sayo pa nga isgutanan pero sinuray lang mga higala. Kana gumingon politiko nga sayo pa, trabaho lang sa ta kay di sa ta maghisgot og politika. Kanang istoryas politiko may nga sayo pa, trabaho sa ta, focus sa ta sa trabaho, di lang sa ta magsigisgot og politika. O sa kanta pa na may na mga higalang sumpayan og pero ate kra. Kay next year mga sukit di paminaw tinuuray lang. So, good naman yun. Ha? In fact, filing naman next year in Demaris. Para sa presidential election. Kanaha kung di na to, mga kailan, hopefully, nga, di lang yun mahigala balion ang konstitusyon. Di lang yun. Og doon na mga higalay, mga gipanghimo, mga higala, hala, sige, himo alam ninyo kung sa inyong kuan, but ang konstitusyon nga may itong fundamental law of the land, nga doon na mahigalay giingon nga, mag-election yun ta every 6 years sa presidential election nga dili yun na mga higala tandog. Ha? So, muna nga by 2028 doon na tayo presidential election. Kung mahitabo na, matod pa mahigalang Presidente BBM, doon na siya'y mukuha siya og best possible candidate nga maoy iyang i-endorse. Kinsa ka ni mga sukintig paminaw? Dili po siguro yun story. Kaya wa naman, gitang-tang naman story. Mura siguro to nagsilo sa John Vic Inday Maris kay John Vic Remulla, di ILG Secretary, nagplano masamudagan. Pagka-presidente, doon na may ambisyon si John Vic. Pero lagi, ang survey, di lang kayo mo pabor ni John Vic, but doon na say ambisyon. Kunya, ang under niya, mahigala, ang PNP unders di ILG, doon po ambisyon story, tanaw siguro niya lupig mong story. Kaya si Torre mahigala, sawa pa sa matanggal pagka PNP chief, wa pa sa pulihi mga kagalan, nagsuroy ni Torre, labaw pa man sa presidente. Nahuna si kong John Vic nga iya, ay murag kansi ko ni Muda. So kinsa may possible ka ha? Mo connect siya nga tong Lini Robredo, ambot o kung sa kakuan kay hugot naman gyud tong ingon Lini nga di na sa mudagan. Pero karon baya mahigala aside ni Sara, si Lini baya gyud maoy dunay chance gyud. Ha? Pero mo lagi na og mutinuod si Lini nga di na gyud mudagan unsao man ni ron kisa may sunod mga higala nga kandidato. Ha? Kay makig alayon, makig coalition, hiusa ang grupo ni BBM sa grupo mga higala sa mga liberals, grupo sa Pink o Gilo. Aron mga kagalaan nga dunay chance pagpildi ni Vice President Sara Duterte kanapod kung dili makonbikto. Straight to the point. Mao kana mahigalay mga posibilidad. Na karon kung ipuno nato kinsa man mga higalay possible. Mao man giingon ni BBM mga sukit di paminaw nga mo endorse siya. Kinsa may possible nga i-endorse kaha ni BBM pagkakaroon magtag-antag-an pat ining kalakiha. Lini ba kaha? Tulfo ba kaha? Mao may kusog-kusog. Lini, Tulfo, Risa ba kaha? Hinay pero mao may na mga nangandoy. Diya pastore gani nangandoy. Na aton tiwasog hisgot may kala kinsa kaha ni? Ang possible best possible candidate ni BBM. Asa man tong kuan ni BBM dong. Ato sa kuno play tong kang BBM para kuan na to. Nakay video da dong. Unaon taning kang BBM nga giingon. Nya dayon ato dayon hisgutan kinsa man aning mga possible. Nya kana gyud mga higalang do na pod mahigalay potential nga do na gyud kuan ba nga daog basad atol sa 2028 election. Unsa man taron 2026 na 2027 na next year. Sige ko no mga kagalaan be. Naaman to daday ang video. Sige ato pagano unsa man pagkasulti ni BBM. Wa na sa mosulti sangan. Pero ingon siya nga
best possible kwan. Sige daw. Ato sang tagag-pagtagad mahigala. Video dong. Ato lang paminawon ka ng SBBM. Para lang unsa ni ang gisulti basig naka wa baka na siya mahigala maka dalikyat og istorya kinsay gid kaning iyang kandidato. Ato I will certainly kani. May picture na nay video. Sige ko no. Sige ko no dong. Okay, gamay lang kay mahigala. Ato sang gianda mga sukintig paminaw. Certainly man kuno. So sa ato pa sigurado siya nga kwan. Ni paniguro siya, nga mo endorse siya. O kani be. Sige, saman ang audio niya. Naipambato kuno sa as a Twitter. candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Anti-corruption measure ko ng mga higala, ha? Kuhan ko na dong. Ato ko nang i-rewind dong. Replay ko nang balik dong. Replay ko na dong. I will certainly endorse a candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Higa ginas BBM mo, anti-corruption measure kuno gyud mga higala. Kanang hisgot bitog anti-corruption measure kanang pakigbisog batok sa korupsyon. Nindot paminaw na sa Pinoy day Maris. Tinuod lang, way kuan ba? Mayong paminaw na si former President Pinoy Aquino o si former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ano yung mga angayan. Pero katos Marcos Sr., bisas Gloria, di ko ganahan minaw ng anti-corruption na may pasultion ni mo, aguroy, niya dugangan ining BBM. Pag maingon ta mahigalag, mga presidente nga pakigbisog sa korupsyon, ang angayan pasultion, ako lang niya nga, klaro-klaro ba lang, wabala ingon niya, ang angayan pasultion katos Cory Aquino, si Noynoy Aquino o si Presidente Rodrigo Duterte. Mo ni mga angayang musulti. Kanang mga way angay musulti katong Marcos Sr., Gloria Macapagal-Arroyo, apil po ni Miguelas BBM. Anti-corruption measure. Kini pinakadako nga corruption sa Pilipinas, history sa Pilipinas, ang flood control project. Flood control. Unya nagbutang og ICI, Independent Commission for Infrastructure, nawagtang na lang. Unya ang ombudsman mahigala tanawa gud nang. Gilingaw-lingaw lang ta pagsuna mahigala nga patong-patong ang kaso mga kagalaan para ni former speaker pero hantod ron napa sa preliminary investigation mga sukintig paminaw. Sa to pa naapa sa step 1 pa gyud. Step 1 pa. Ang katong kontrapartido na nga preso na pero ang igagaw mahigala napa sa step 1. Wa pa'y klaro o makaproceed sa step 2. Kaya maingo man Buying Remulla wa magitay ko nanay ganahan ta nga to na i-file pero ni-withdraw naman ang mga marine. Kung seryoso pa sila itong mga testigo mahigala mga marine, sila itong gipaubo sa Witness Protection Program in Maris. Taguan la to. Nya, kami na bahala pag pagkaon ninyo, pagbuhit ninyo, inyong pamilya, kami na bahala, pag di na mo balaka. Kana ko seryoso, ha? Wala na mahigalang, pasagdan lang ganito mga ilang mga testigo, di nga, makamang to dito mga sukitig paminaw. So, ang sincerity bitaw sa pagsulti mga kagalaan, porbida. Now, mo endorse sa kandidato, aritas kandidato una. Kung mo endorse sa kandidato, kinsa may posibleng kandidato ni BBM sa 2028 election. Kinsa man, malagmit, unang-una, gidi kimawa si Leni Robredo, kino? Leni Robredo, Rafi Tulfo, Risa Hontiveros, kini si
Vince Dizon, wala lang sakto ra po names ay nalang apil to story tingal din siguro to endorse yung BBM. Although nangandoy to pero di na to endorse kay gitangtang man sa pagka PNP chief. Ug wa to tangtanga pagka PNP chief maka posibleng makaingon ta nga kan apil pa to. Pero si Vince Dizon basig i-endorse po na niya. Ang problema lang Vince Dizon medyo hinay po si Vince Dizon mahigala sa survey. Prangka lang bang pagka-istorya. So ang bubinta sa survey may Lini Robredo ra dihan dapita. Nya kini si Rafi Tulfo do na pod. Okay po niya survey. Medyo na iwit mga kagalaan kinsa Risa Hontiveros, medyo iwit na sila. Dili ni ako istorya lang nga kwan. SWS survey na og sa Pulse Asia survey. Straight to the point. So niini mga kagalaang mga kandidatuha. Asa man ini ang i-endorse gyud ni BBM nga matud pa niya best possible candidate. Asa man ani? Natanawa ha, atong tanawon, balikan na to mahigala ang survey sa Pulse Asia. Balikan na to dong names. Si Leni Robredo dong, katuto ang table dong. Atong balikan tong table. Ang survey survey sa Pulse Asia. Table lang sa, kani. Ayos ani, katong usa sa katong 49% ang kang Duterte. Atong balikan na to. Nya din ato na arita din. Kini, sunod na ni dong, one-on-one na din. Kani sa unahon. Kaning maong survey mahigala, imagine 49% si Sara Duterte, ang dunay chance na gyud, layo kayo pero dunay chance mahigala nga at least kung imong suportahan pagdagan, si Lini Robredo. Nga dunay 26%. Layo kayo gintang pero at least siya may pinakataas o rating sa tanan nga musunod. Kaya ang sunod may gala, Rafi Tulfo, 14%. Niya, Des Vince Dizon, ay, masod, ay, 1% lang. Si Vince Dizon. Si Benji Magalong, musod magani, 1%. Si Nick Torre, isod, 0.1%. Mas gamay-gamay ni. Ang akong ikaluyan, may gala nga, naningkamot, ginunta, si Risa Town, diya sa ubos. May, lini magudwa, mangguni mo kasi lini, ingon maglini, di ko. Di na ko anak. Pero taas siya, score ba? Ako medyo luoy sa tamahigala ni Risa kay naningkamot 0.01%. Lupig pa siya ni Torre mga higala. Mao kini ang resulta sa kini ni ang Pulse Asia ang latest survey. So kinsa man ang possible nga ingnon ni BBM nga iyang suportahan nga at least ilang ikabangga mahigalang Sara Duterte. So kunuhay og panalitan mga higala og although sa ako nang giingon, imong panindan ng impeachment makagalaan, bida. Layo pa magyos tinuod mga higala taon. Pero tuyuon na yung konbikto si Sara Duterte, bahalag, magkuwang ang ebidensya, konbiktohon na yun sa tuyo nga di makadagan. Malagbit si Lini Robredo og mo mainganyo sa dagan siguro anang panahon na kung inon sa dagan, total wa naman si Sara. Malagbit. Kaya moingon si Lini, barugan ginako kung ingon nga di kumudagan, si Sutulfo mo isunod. 14%. Pero kini magod mahigalag matangtang si Sara diya sa equation. Ang pangutan ng dako magod ana, kinsa may mupuli ni Sara? Malagmit man nga kanang mupuli niya makakuha pod sa iyang more or less sa iyang score. Or mosunod ba ka og mao iyang i-endorse? Mao man ay dakong pangutan na pod. So, og atong tan-awon may gala. Tanawa, ang one-on-one. Alas ata sa one-on-one na kasamang names. Dili ni one-on-one, doon ay katong tulo-tulo dong names. Katong magipakita nga, table. O bata magka-discuss kaya to. Sige, kane. Padak ekonomi. Bahalag dili ako makita lang. Kaya ron nga makakita ko doon. Kana, So, mao ni mahigala ang, mao ni ang table katong permiro. No? Okay, asa man kane. Mao ni, sige. So, kung magbangga, may gala tulo lang, Duterte, Sara, Robredo, Leni, og Tulfo, Rafi, sila ran tulo. Samot mo sa kahinoonin kang Sara? Kung tulo ra sila, 49% na ito ganina og daghan, og tulo ra sila, may gala 51%. Ang kang Sara, kang Leni, Robredo, 27%. So, nisaka po si Leni. Kaya 26 naman kang Leni, pero nisaka po siya og 27. Pero kang Sara po, nisaka mahinoon kang Sara og gikan sa 49, 50, 51. Nisaka duha. Unya si Rafi Tulfo 16 saka po si Rafi day no. Saka day pod kung kisaran tulo.
Kay pila man tong kang Rafi ganina 6-4. Awa maura balik ako ron be para maklaro di ta malipat be. Katong first table nga imong gikuan nga naas lang tanan. Pila man ka Rafi take note. O 14 na rin ka Rafi oh. So Sara 49, Lenny 26, Rafi 14. So kung tulura sila nga magbangga, ni Saka, silang tulo ni Saka. Ha? Si Sara ni Saka duha, si Lenny ni Saka usa, o si Tulfo ni Saka sad og duha. Ngano man? Tanawa, sige, ipakita to dong. Tanawa, 49%, 26%, 14%, but kini, og tulura sila nga magbangga, ang kang Sara Duterte 51%, daog yapon Sara ani, ni Saka hinoon sa duha. Si Robredo Lenny ni Saka usa 27%, og si Rafi Tulfo ni Saka duha 16%. Straight to the point. Now, arita mahigala sa second set. Ang second set, Duterte, Sara, Tulfo, Erwin, Hontiveros, Risa. Kung sila may magbangga. Unsa may mahitabo, Saka mahinoon gyapon Sara day. 56% kang Sara kung si Tulfo iyang kontra nga Erwin og si Risa. So sa lupig man Sara 56%, Erwin Tulfo 16%, Hontiveros Risa 13%. No? Mo ni mahigala ang kini ang ilang rating. Narita sa sunod nga set kuno dong names. Unsa man ang sunod nga set? Ang sunod nga set, set number 1, set number 2, set number 3. Duterte Sara versus Tulfo Erwin og Aquino Bam. Mas asa may mas dako score si Hontiveros. Mas dako pa nag-score si Bam Aquino no? Kontra ni Hontiveros. Kaya si Risa, si Sara Duterte 57%. Tulfo Erwin 16%, Bam Aquino 15%. Labaw si Bam ni Risa og duha. Kay si Risa kung appeal nimo 13% og tulura sila kani usa 15% man kang Bam. Sige arita sa sunod ko no nga kuan. Sunod nga set sa Pulse Asia. Set number 4 dong kana. Kini 1-on-1. Duterte Sara og Lenny Robredo pila may score 52% ang kang Sara. Pila ni di kay ko ka klaro. Robredo Lenny 38%. Okay. Sige na. 39%. Okay, 39%. So 1-on-1, Duterte Sara 52, Lenny Robredo 39%.